Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Naglangkob kini sa 5 kabasahon ni Moises ug sa asoy ni Adan ug ni Eva nga una natong mga ginikanan. Usab sa mga panagna sa balaang mga propeta. O, ug danan pa. Tanawa, ang kaliwatan sa akong mga amahan. Kaliwat ako ni Jose. Gani ang mao gihapon nga Jose nga anak ni Jacob kinsa gibaligya sa Ehipto. Gipakita ka nako sa espiritu nga kining mga palit nga tumbaga. Mudangat sa tanang kanasuran, mga kaliwatan, mga pinulungan, ug mga katawhan kinsa gikan sa akong binhi. Kaalam kini sa Ginoo nga makuha nato kini. Bililhon kaayo kini kanato, aron kita makatipig sa mga sugo sa Ginoo. Alang sa atong mga anak.